Mo tagsagi Mo mo. lagi may. Ta. O man ni hak boy. Kuya ka. Bruh. Sama ni pag imong lubi ay masabihan. What happened? Aros pikas dagan-dagan man ta. Katang sabo ka. Dali ya kay basta di makita ta sa iya. What? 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 Run. Soy, asa mo mo. Hey, what happened? Tagsaging. Dili iya kay mga ta magtiaging. Pero alam mo gidayon kay di mi kawatan. Aw. Ngano nanagal mo mo diri? Ano? Nay wakwak. Ah. Ato na to. Kana. Let's go. Bruh. Asa wakwak, asa wakwak. Bako ka ba nga naman? Oh. Dali ni wakwak. Ni wakwak. Asam na tayo. Asam. Buang. Dukan na tayo. Uy. Nahambog ka din. Dagan ka. Hadlokan. Wak ka nga. Run.